naibutang guys na guys kakaon na po kog lamaw na nga lamawon. Wala man nay kuan sabaw na. Kuan man nga buak pagkahagbeng. Good morning ninyong tanan guys. Karon pa doon sa merkado kay mamalit mi gamo ang sudan sa pamahaw. Miss Juan guys, merkado. Mingaw ko tayong merkado. O kami nakanahon na lang sa among sudanin. Hindi na ta mag-decide ugon sa ito ang makitaan. Maglisod ba dyan magnahon na kadadlaw kung saya sudanon. Kapalit na mi guys, manok rin amang ipalit. Diyan mo tujok kami dito sa kuan, sa gulayan. Palit mi lamas ato sa likod. Yan naman na rin na mag-ibili ng kuan, tricycle. Tujok kami, higo kami na malit dito kuan, manok. Malit kami dari kuan guys, pang sagol sa mo ang tinula. Mingaw pag merkado, gamay pa'y tao. Basig tulo ra siguro kabuk sa kilo o pila ba? Siguro anak siya. Hi guys, danamis bye guys. Kita-kita na po ta sa mga kusina. Sinja magkuha ko dari kamunggay kay ang isagol sa among ang tinula. Walang ko dito na malit kay na may makuha dani. Nga naman pangit. Yeah guys. Ano yung sakto rani? Hi guys, majong buntag. Nanapunta dani sa mga kuan kusina kay luto pamahaw. Nalipay ko kay nakapalit kog mais. Mahal ang mag-kilo sa mais. Kanang tulo ka buo kay 100. Ay, ikaw magbukas dari parang madali pa. Magandam na ng mga Ay magbukas rin para dali. Kaya mga lutuon guys, tinula. Diyan na may taong dito at tungas dyan salin. May ikaw nung kuan ba? Aksal. Morning guys. Kuman ako haro sa kuan guys. Kamunggay. Si Junjun na mo ay maglimpyo sa manok. Naghugas ng kuan ha. Kamunggay. Kaya napuntas pagpakpak sa sayote. Good morning people. Luto tag sabaw guys. Tambaw sa kuan. Sakit sa o. Iwanan ni natin yung kuan guys, sa yuti. Iwa pa man ka, naghindo pa man kalakuan sa dinamitan. Hindi magbiyahis Junjun guys, magluto. Kung magbiyahe na siya, masahin ako makaluto kay umalit naman na siya kuan. Sudan nga, luto na. Dito pahit na ba? Magakit ako kami. Iwanan natin yung lamas. Kumutigasin pa para mawag ang hip. Dukdukun. Pero humot. Para magawas sa bidang kuhan ba. Malingaw na naman po ko guys. Malipay na naman po kong mama mulantaw nga. Kadadlaw sa maipadyon. Nakalipay sa inahan. Kalipay po sa anak. Malipay na ko kadadlaw kay sa una sa wapas siya silpo. Magsigig inagtuk. Magsigig ka ng higda na rin siyang higaanan. Kanang makuan po tamulantaw ba? Nga maluhi tamulantaw ba nga? Magsiginot ko. Karon, malipay na ko kay. Kadadlaw na siya malipadyon. Ika na siya ang silpon. Kuhan, kanta-kanta. Ano ba? Makalipay tanawon ba? Kuman ako sir. Andam na nita na ligahuang kuhan. Kana na lamay ang iwat ng imuhang lipuhan kay kuhan ako. Karag mais guys. Ano nga? Nga din nila. Ang
Butangan na daan og panit. Panit rin nakabaga. Money kon guys. 100 pesos. Ulo ka buok. Isa ka kilo kapin. 20 kilo. Mas daghan pag panit. Pero nga taong kuan guys. Taong guys ga. Tanan ko makatsara kay dagan ko makaon basta makatsara ko makalami magunay sa kaon ni kuan. Nga ni batsara. Ang tangan sa nang samin di kay sabod. Saburan ko mag kuan ba magtuto ka ng sa amin di jud lalim ni hanap na tagmata. Naday kuan guys. Una sa ginamos laminis day butang dali sa kuan at sara. Lami ni nga nga tsara karon kay naay ginamos. Ginamos ra yang butang. Butangan natas unas ginamos. Ay, kaya nagawa na, be. Una yung butang di una. Nilunod ni kuan. Taong. Iya, ba ikaw? Mo ni nagpapalamis ang kaon kanina ni mga atsara. Be, buhatin ang pubukuan, be. Katong kapayas na kuan, be. Atsarang kapayas. Oo. Ano pa? Ano ko yung buhat? Mo man ni mo ka gimuang luya. Oy, dugdug na tanaw. Lata na may kina. Tara guys, saga to ang kuan guys atsara. Ang gibutangan ko ng kuan ginamos. Jag mais nga deng agunon. Hapan ni siyang itakang inaghumang inagmaluto na rin nga ang tinula. Nakatang kuan tinula wa pa mubukaw. Talong ako ah. Ako ah, kamatis. Mitsuka. Kanami. Cuman, naglaway mo lagi ka. Kita. Ano day? Tandok na ko day. Okay. Kuha na ta. Builo na builo. Isa na yung mukhaon niya. Pila na kagiyan? Tama, nimbukong na rin. Itong tawag ko. Sunod na tutakan nila ito ang mais. Oh. Sumakray. Kapit na rin. Nakapalit mig mais, ge. Asaman. Nagari, anang itaka. Kauna ko guys. Gumawa ta guys, mamahaw. La. Kauna. Hindi na. Buat mo may natakang na yun. Monta guys. Pito na? Hey guys, mamahaw na ta guys. Mamahaw ta guys. Monta guys. Mahaw. Di ana rin mo. Mingkon. Pag mito ay. Sa buwatan. Badlo nga pa oh. Ano pa magbiha ko? Koy na. Bisayang ano, kontak sa mano, lamig ah. Pare ra gud nang manok ka gud sa bisig. Hindi mas lamig sila Bisaya. Diyos mi dano nga at siguro ka buka mo gihawon. Adi Maliklikin peg manok na Bisaya rin ang buhay ka ba? adi sa kuan niya kuan na bilihan pag manok tibukon pa di pa hiwaon. Waan lang tina yung kuan.
Hindi ako patibig. Lami jud ang manok na kuan la. Jollibee. Muna yung pinakalamin nga Kaya manok. luto naman daan. Jollibee ba mo yung pinakalamin nga manok? Jollibee. Ano ako luto ibubog din mo? Alis ko na, sana na ha. Mag-ulong. Ba't ini, papa ni Udong magkuan ta dong ng cake. Cake. Jollibee. Ay, mangyusan mo ka? Ha? Tutukartar? Di papa ni mo? Manilasan sa. Mga inasa. Katotong ikan na puro manok-manok ko Aw. yung kinamot. Kato ba sa disano? Sa kaya siya oras na natulog gabi, hinaw ko diri magalas 12 na to hapit bakit. Mag-ibig sa rinula. Natulog pa ko. Ila siya kay muragi ka to siya galing ko din pagkadungog niya nga ni nagtiyok sagda ng dalian nakahigda lagi nangutana dahil karon pa man ka maglimpyo si mga rinula lagi. Nasak pa may pagwa ka mawutana na ako. Mitingog manggug siya. Ay, natulog na kumutakan. Bot may mailan ako imong tingog og gikan na ka natugnog kay magkarag-karag na imong tiyo gabi murag wa pay tug. Sakpan! Nag-istorya ming mamita. Ay, so Ano ba sa ha? Mga alas 11 na. Ay, so but. Pati, gusto ko. Maso kay mata ko mo. Ako gabok ng lubot. Nag-ihay na sila sa kupin ng Yung silpon, lapit naman di mag alas 12 wa pa ko makalbis no ko ka toothbrush inaw kung dali. Anay, tingog man. Upali ka matugdong. Utrupod lagi ka. Panas mong duwa. Natug na ko siya ilara ba kayo yan tingog kung natug na siya kay magkarag-karag na. Pag gumanong iso yung Gina, Pamitan nagsilpon mo. ko. Nagsilpon Oh, ko. nawa. Taganan, very good. Maayo. pagtanaw ko sa oras nila, alas 11 nung busada ko sa alas 12. Ano nga di pa man ko. Good na good. Kasi mga na yung maligo. Yan, nalito ko gahapon no. Gabon ko no. Tapa ka man. Tala Tawa mo ka, kung sabo mo duha. Tala din. Dali, gahapon sa ka. Mata na giputi ko na yung dugay. Dali ko gahapon na tapa ka man. Nego na siya. Tapon. Unang guest din naligo ulahi ko. Tapa. Tungkol yun. Magkakay ka pa huwag di maligo. Mami namatay sila maligo. Ang importante maligo para daw. Problemado kayo kag di maligo. Kaya na dyan malibot ng kuwan. Naligo ko sa gahapon. Unang guest din naligo tungod ko. Wala ka di dyan maligo ron kay ito rasa tulog kami rin. Na. Ba na ka? Dita ko. Hindi na ko. Ano na? Mais. Nga eh. Imo pa nang di one day. Sapsap. Hindi masbihan ganahan. Ilang Ano ka na daan ba? Ano? Lami mo na dingagan nga lubuon daan di. Radyo na lang kagkaon. Oh, Hindi man siya. Kiduang tanim mo na nilubog dili para magkakaon si Lula. Tama, saka na ulit sa inyo. Dugay ra ba na luto? Oo yan. Dugay na luto eh. Ano? Batay na ako sila ubos. Oh yeah, sagot. Dili mo na mais ka itong gayon. Ang Lapong pa man na. labong mo na. Ako naman, ako na. Si Mingkoy sa'yo nakisa mo sa taas, boy. Sa kanin niyo, sa kanasad na siya, matulog mo. Banjing ba ang munggas? Kanin. Banting Ano pa? Ay, kuha ko. pa. Ay, kuha. Kanira, oh. Hindi. Yung kuro. Ako na tamo, Jane, pa. Mag-demo ron. Hapon. Lamig sa bawmas, tura. Hi guys, nanguli na sila guys, gikan nagpa-out. Tas gapo gibabaw. Ay, sakti. Nga na mo yung na tubig kay pangguwapo. Andiyan na day butong guys nangadyo si Junjun damay Yo. na naka dito. Ganiha nangadyo si Ja mo nang lamawon unja. Kuya pong ang Ay, di pa kung ikaw Nan mga bagong out nagmanga mangak. Guwapo sa. Murag
Hindi ka kasi agtang. Tus mo kagtang. Magyapon ko no. Tagasog kagtang. Si Mingkoy. Ay agtang. Unsa ma? Kanyang tanggihan, bataas mo lagi gapo na. Mamanay diyang ganahan. Bang, sige. Naibutang guys na guys. Kakaon na po kog lamawahan nga lamawon. Wala man na ikuan sabaw na. Kuan man nga buak pagkahagbeng. Pero kanang isa na siguro na isabaw murag kanarang duha mo ay nabuak.